Kon ang atong mga kasing-kasing na puno pa sa mga sampinit ug sagbot, kinahanglan natong darohon sila sa langit ng daro. Kinahanglan una nato kining himuon nga maayong yuta ug ipugas ang mga liso sa ebanghelyo. Nya na lamang kita makapamunga og usa ka gatos kapilo o bisan usa ka libo kapilo sa maayong bunga. Nining bahina, karon atong susihon ang mga pagtulon-an sa Dios uban sa ulohan sa sermon. Daroha ang darohon nga kaumahan. Sa dili pa kita magpugas sa mga liso, kinahanglan natong darohon ang yuta. Sa diha nga ang yuta madaro ug ang nakalainlaing mga butahan nga dili maayo alang sa liso, hingpit nga naibot ug natanggal, ang maayong mga liso nga gipugas makapamunga og daghang maayong bunga. Tan-awon nato ang Hosea chapter 10 verse 12. Daroha ang inyong uma ug ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay pagluba. Panahon na nga pangitaon ninyo ako, ang Ginoo. Kung panahon na sa pagpangita sa Dios, kinahanglan natong darohon ang atong darohonon nga kaumahan. Aron ipaulan ko kaninyo ang kaluwasan. Kung magpadayon kita sa pagpuyo sa atong kinabuhi sa pagtuo uban sa wala madaro nga yuta, kung dili nato darohon ang atong gahi nga kasing-kasing nga nahimong prangka ug walay pagtuo, ang atong kinabuhi sa pagtuo dili gayud makompleto. Dugang pa, dili kita makapamunga og bisan unsa nga bunga sa ebanghelyo. Sugod karon, kinahanglan kitang tanan magdali sa pagdaro niining wala madaro nga kaumahan. Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 4 verse 3. Gingnan sa Ginoo ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem. Daroha ang inyong darohon nga kaumahan, ayaw isabot ang inyong binhi sa katunokan. Walay nagpugas og binhi sa wala madaro nga kaumahan. Ang mga tawo una nga nagputol ug nag-organisar sa yuta ong dayon, nagpugas sa mga liso sumalanyana. Unsay buot ipasabot sa maayong yuta? Kini usa ka mahigugmaong kasing-kasing. Kung kita adunay mahigugmaong kasing-kasing, kita makapamunga og matahom nga mga bunga katulohon kapilo, kaunomon kapilo o bisan asa ka gatos kapilo. Busa, makaingon kita nga ang problema anaa sa sulod sa atong kasing-kasing. Imbes nga mag-away tungod sa gagmay nga mga butaheng, ang masinahon og seloso. Magmaluluyon kita sa usag-usa ug magtinabangay kung gikinahanglan. Sa diha nga kita adunay mapuanguron nga mga kasing-kasing nga nahibalo unsaon paghigugma sa usag asa. Diha sa pagsunod sa mga pagtulon-an ug paggiya ni Kristo. Ang atong wala madaro nga kaumahan bug-os nga maugmad ngadto sa nindot nga maayong yuta. Daghang salamat.